tanan sa pagpanglingkod. Once again, maayong buntag sa tanan. Usa ka maayong buntag kay karon adlaw nga Domingo. O kini nga Domingo, iya kanunay sa Ginoo, dili nimo palya. Sa pag-unsay mahitubo sa kalibutan, Sunday is really the Lord's Day. Gugma ang labing dako nga sugo. We are here this morning because for number one reason, we love God. At mamana. Nahigugma ta sa Ginoo. No matter what, miski kusog kayong ulan gabi naghuna-huna na ta sa atong pagsimba, sa atong makagawad ng Diyos, so that God will be pleased among us. Si Ginoong Jesucristo talk about love. He has given His commandments to love and to love one another and our neighbor. Gugma. Karon kauntagon o sanay ka konfrontasyonal sa tagsa-tagsa kanato. Maigo ko sa wali sa akong kaugalingon o tananta ani makabaton o panghuna-huna sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. If we really love God, siya gyud ang atong unahon sa katibukan sa atong kinabuhi. Seek first the kingdom of God. Unahon nato ang riyan sa Dios o ang iyang tarong o ang tanan butang igadugang kanato. If we want blessing in our lives, kung gusto natong panalangin, then seek God first. Put God first sa atong tasagsaya kinabuhi, labi na panahon sa Domingo. But sometimes people can afford nga dili mo simba kay daghang kay sila importante nga pagabuhaton. Which is important for us, ang Ginoo o laing mga butang atong paghimuon. Moro nang question karon nga kamuraan mo, tubag. The Pharisees prided taas ka ilang garbo sa ilang tagsatag sa kaugalingon as a master of the law. Expert kay sila sa ritual nga requirements. The problem with their knowledge, gusto nila testingan si Jesus. Kung correct ba si Jesus sa paghuna-huna bahin sa balaod nga parehas nila. In verse 29, mitubag si Jesus, mao kining ang labing mahinungdanong sugo, pamati Israel ang Ginoo nga aton Dios, maora gayod ang Ginoo. Verse 30, kinahanglan nga higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, o sa tibuok mong salabutan, o sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugma ang imong isigataw sama sa imong kaugalingon, ula na sugo, galabi pang hinungdanon kay niining duha. Panahon karon sa kitawag na to ugma, All Saints Day. November 2, All Souls. Nga pagkadano nato ang atong mga tagsa-tagsa kaminahal sa kinabuhi. Kita, gibilan ta og what we call inheritance sa mga atong ginikanan nga ilang gibilin, ayha sila namatay. Pero panahon galing sa November to, wala diya manimba, kaya nagsuroy-suroy. Kung unsa gipanghimo. Di manggaling makabisita sa minteryo. Bisita mo sa minteryo, dito na mo sa 3 o 4. But most of us don't even remember those things. Ato untang may gawi sa ilang tagsa-tagsa kakinabuhi nga mao'y nagdala ka nato sa pakinabuhi nga matarong aming bataana.
maka-learn ang tata. Karon sa gitawag nato nga gospel. The love of God comes first. The love our neighbors. It is faith ang pagtuo o paglaom. Strengthen our love for God. We need to grow in His commands. Gisugot na niya sa pagigugma niya sa pagigugma sa ating kinabuhi. O gisugot na niya nga kinahanglan ang pagtuo o ang paglaom. Magkuyog yun niya. Now in Hebrews chapter 1 verse 11, chapter 11 verse 1. Faith is a substance of things we hope for, the evidence of things not yet seen. Faith is a substance of things we hope for, nga natay paglaon. Hebrews 11:6, without faith it is impossible to please God. Romans chapter 10 verse 17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Mutubo ang tatanin ini. Faith and hope strengthen our love for God. Pero usahay sa minatabo sa atong kinabuhi. Tamna na itong kawayan ang atong isigkataw labi na nasuko ta. Now in Matthew chapter 18, usa ka kaayo kining sitwasyon sa atong tagsatag sa kinabuhi. 18 verse 15 nga nagaingon, kung ang imo igsuon nakasala kanimo, adtoa siya og pakita sa iyang sayop, apan himuha kini nga kamurang duha, kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung dili siya mamati kanimo, magdalag usa o duha ka tawo aron ang matagsumbong kapamatudan sa duha o tulo ka saksi sumala sa giingon sa kasulatan. O kung dili gayod siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. O kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa kadili magtutuo o kobrador sa buhis. Faith and hope in His promises. Maghatag na itong strength in the love of God. Kung nasa gisugod ta, but we violated principles. Kung magsugod nga natay hatred sa atong isigataw, natay gugma, wala kay gugma sa atong isigataw tungod sa ilang gibuhat kanato, or what we call vice versa. Faith and hope are essentials for a good relationship with God. Aming matana. Ang paglaom o pagkatuo, essentials ni. Pareha ko nga panahon nung sa may essentials sa COVID-19. Tambal, makagawas ka, tungod magpalit kag tambal, magpalit kag pagkaon, essentials na. So, kung sa may essentials sa atong panginahanglan sa Ginoo, it is our love for Him. And hope and faith are essentials for a good relationship with God. Kung saan man na to, how can we have a good relationship with God if you hate your brother? If you malign your brother, og imong daoton ang imong isigkataw, how can you cannot forgive, and how come you cannot love God? No, sakit-sakit ni. May tag-Christian ta, pero di tayo magpasaylo. Sometimes we have that situation. Pero ang uban, dili makikistorya. Manghawa na lang. Bago ka mahawa sa usa ka kumpanya, kung sa may aton, clearance, pakikistorya, or what we call
turn over, i-turn over nimo tanan ang mga papilis. Kung dili nimo i-turn over ang tanan mga papilis, then something wrong og naa kay giplano nga dili ma. Ay kaulit. Pinasa ako karong panahon na. Alit diri, istorya ta. Ang uban po dali ra kay magtuo sa istorya. Nganong dili man ka mamati sa pagpahayag sa uban nga tao. Imong dauton ang usa ka tawo para mo transfer lang ang mga membro dito sa imong gitukod nga simbahan. Kay naulit ka sa isa ka tawo, naka-hatred sa usa ka tawo. Is that love or not? Gugma man na o dili? Cannot be. Nag-ingong Ginoo nga higugma ang imong what we call isig ka tawo. Again, how can you have a good relationship with God if you hate your brother, malign your brother, ug imong daoton ang imong isig ka tawo? The more we know God, the more we love Him. Amin matana. And the more we love Him, and the more we need Him, the greater we believe and hope in His promises. Remember this, do not allow anything to keep you from the love of God. Na ang manggaling makababag sa atong paghigugma sa Ginoo, ato ginang tangtangon, ato ginang pasayloon, ato ginang hunaon nga maayo. Kay kung naatay nga na ang atong relasyon, it is not mingunta nga we have a good relationship with God and you cannot even forgive, you cannot even help our brother, those who are in need. Ang saad sa Ginoo, sa ako nang gisulti, ako malikaw, do not allow anything to keep you from the love of God and the joy of serving others with generous heart. Kung nahigugma ta sa Ginoo, regardless of her standing sa sosyudad, pobre siya, nagkinahanglan sila og tabang, nagkinahanglan sila og sanina, nagkinahanglan sila og medisina, money, and care. Why people, why Christian doing these things? Nga maghimo man ta niini nga mga tabang. Kadi manggaling nato sila paryente. O dili nato kaano-ano. Ang imong tabang sa mga tao, maingon ra ba? Nga namang imo man ang tabangan nga wala man kay makuha kanila. Ato ni hinumduman mga Kristohanon. We help people because first we love God. Amin batana. Dili ta mga politiko nga mga tao, ato ni gihimaw tungod sa atong gugma sa Ginoo, regardless of their what we call social standing. At dato mapobre na kinahanglan og Ginoo karong panahon na. Ngano man atong kinabuhat? Why? Because the love of God in our life. Kung wala tayo paghigugma ni ini simbahan sa usag-usa kanato, may pamangundang tagsimba. Amen ba mo anak? Kinahanglan mo flow ang atong tagsa-tagsa ka mga gugma sa atong isig katao, labi na ni ini nga simbahan. Don't let hatred, don't let chismis nga mubot diri sa atong simbahan, ato nang undangon. Ato nang i-stop. Kaya sila magyapon maulit. Nakaroon medyo ulan-ulan gamay, kagandaghan mo sa tataw. Usahay kita, gagmay lang kayo nga maulan, di naman imba. Panahon pas Domingo, dito nagsuroy-suroy.
Ingna yung tapat, ayaw pag suroy-suroy kung Domingo. Unaha pag simba. Pag simba, ayaw pag suroy-suroy. Mauna pa ng dagat, mauna pa ng parte, kanay birthday. Kisa may mo gigog mauna ang parte o ang Ginoo. Labitaw bang iyang mga hayot tas Ginoo, lisod ta o kaayuhan, halagid sa hilak-hilak. Natay mga panginahalang gitubag sa Ginoo. Pero after a while, okay pa, pero after a while, what na? Nauna na ang isuroy. Against pagsuroy-suroy. But we are against kung dili ginato unahon ang Ginoo. Blessings will come in our lives kung kita tinuoray ng higugma sa Ginoo. Do we allow anything to keep us from the love of God? O ang atong kalipay of serving others with generous heart. Nga naman ato ng mahimo. Now turn with me to Romans chapter 5, verse 5. Dili gini pwede kini nga verse imposible. Verse 5, dili gayud kita pakyaso niining paglauma kay gibubo man sa Dios sa ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing. Amen ba ta ana? Gibubo, it is impossible for us nga dili ta may gugma sa usa ka tawo. Miski nagpasipalan nato, miski gibutang-butangan ta, it is impossible nga dili nato may gugma ang atong isig ka tawo. Amen ba mo ana? Nana na ang gugma sa Ginoo. Pero di na mo gawas kay mismo ikaw ang nagpugong ana tungod sa gibuhat, tungod for your hatred and forgiveness of our lives. Di ka makatulog kay gihimuan kag dili maayo. You cannot even forgive. Unforgiveness will bring sickness and diseases in our lives. At tana, magdala ng cancer. Magdala na og bisag unsa ka sakit sa atong kinabuhi kay tungod sa walay pagpasaylo. The bottom line is forgiveness. Ako muampo ko sa mga tao, akong pangutanon. Sa may yung pangutanon, Bishop. Pangutanon ako, nakabay tao nga wala nimo pasaylo adi gid mo ayo ang Ginoo nimo. Ikaw ang mas na. Outright, akong ginasultian. Forgiveness. Kung pangayog pasaylo sa Ginoo, kung pwede lang adtua siya, kung di siya magbali-bali, bahala na siya. As long ang sa atong kasing-kasing, o huna-una, maayo. So, akong basahon, no? Ang Romans chapter 5, verse 5. Dili gyud kita pakyaso ni ining paglauma kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato gibubo. Mismo ang Ginoo nagbutang ni ana. Diha ka gugma sulod sa atong kasing-kasing. Romans chapter 5 verse 5. We know that love conquers all. Naabadiha ang gugma sa Ginoo sa atong kasing-kasing. Ingna yung tapad na ang gugma sa Ginoo sa imong kasing-kasing. And it is impossible that we cannot love one another. Iyang gibubo. So kung ana sa ato, it is possible that we can love God and our neighbor, enemy, etc. and others because love conquers all. Mao ka ng Ebanghelyo o gihangyo tanan sa pagpanindog.